Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon dining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Glenn, 29 anyos. Nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong live-in partner. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa diyang nanganak siya sa among ikaduha. Ingon ini ang mga panghitabo. Day, nakakita na ko lang trabaho. Oh, maayo hinuon. Kay duha na ba ning atong anak? Imbes dili unta ko ganahan nga mag-breastfeed ko, pero sige na lang. Saon taman. Wa man ko'y laing choice kay kuwang man kaayo ang imong i-intrigo nako. Pasensya na ka, Day, ha? Ay, okay raman ka ang imong sweldo anang bag-o nimong gitrabahoan ron. Di man kaayad ako, Day. Dili parehas sa itong akong last nga trabaho. Bay, sultihan ti kadaan ha nga, kanibay nga itong trabuan. Sige lang kadili ang sweldo. Mao ba, bay? Utaw na. Oh, pero, musweldo mo sa dyan noon sila. Magsige na lang kadugay. Si Tina nanawag. Hello, Day? Nabayran nimo ang kuryente? Wa para ba, Day? Wa pa mong ang sweldo na mo, God? Naghuwat-huwat pa gani ko? Maudi ay. Na, iput lang tag kuryente ron ay. Oh. Magagwanta kita ini inyong gabi, nagpangatog na to. Unsa, Day? Utlang tas kuryente? Kay klaro to asa kong gisulti ha? Ay, kalimuot ba ya? Naunsa na ba yung taong tayo ni? Pasensya na, Giday, ha? Sige lang kay Ugma, pangitaan na rin paagi aron nga makunikan tagbalik og kuryente. Aw, anak, yun. Doon na pag-ugdi tayo laing mabuhat ron nga. Gabi naman. Day, Tina. Bay, pasensya gyud ha. Wa sa jud ko kurang doon. Nagtabas ako ginat-inat sa kong kwarta ron kay napo ko'y magamit. Lisod kay gud kay wa ta may bawa karon sa atong silduhan. Sige lang, bay. Okay ra. Salamat kayo. Namasin lang ko. Sorry jud kay ha. Way kaso, bay, oy. Unsa?
Paundangon lang ko nimo. Oh, mga apply ko balik sa akong gitrabahoan ito akong giundangan sukad atong namabdos ko. Send pa silang email nga kung interesado ko ko. I-rehire ko nila. Gusto na ko nga ikaw na lang ang magbantay sa mga bata. Ug ako na naman narbaho. Kaya total, mura man gihapon istorya ha. Mura naman gihapon ugwa. Bisan pag nanarbaho ka na. Tina. Pa, inden hilak. Oh, sige lang. Sige lang, hapit ako mahuman og timpla nining iyang gatas para siyang bibiron. Pa, utumbi ako. Mau ba? Sige lang. Magluto ako, human ini. Naunsa naman in taon ni uy? Ikaduhang igayon naman ning napaig ang kanon. Ay, gakaskas lang yun mas bugas. Tay, pasensya na, God. Saan nga sige maghila ko ang gamay, God? Bisa kung saan ako pahilom, di pagkit mo hilom. Murag ikaw may gipangita. Lano niya sa may pasabutin mo, ana. Paundangon ko ng trabaho. O niya, ana, nasad may magsalig ni mo. Para unsa. Aron maputla na sa kurente, mao ba? Tina. Sukad lang nga siya na maoy na narbaho. Pirmi na lami maglalis. Kabisag gamay ra kaayo nga butang, yagid kining padakon. Sa tinuod lang, sige gyud hinuon kog kasipyat sa mga lihukonon sa bahay, kay lagi, nag-adjust pa masag taon ko. O gitun-an pa sa nako ang routine isip, usa ka house husband. Pero dili siya makasabot ni ana. Feeling nako, pirmi ko niya pangitaan og bikil. Hangtod nga nagkadugay, feeling nako nga mas misamot na siyang kalayo nako. Unya, unsay magbuwag? Gigapon ako sa atong pagpuyo nga murag ako ra mang gihapoy na ning kamot. Ngano? Ikaw ra mo inaning kamot? Ikaw may gusto ani nga sit up, di ba? Nga ako'y bilin sa mga bata din sa bahay, unya ikaw ang manarbaho? Oh, tungod kay bisan na narbaho pa ka, maura man gihapon. Maong dili nako. Undangon ta ni Glenn. Yan naman. Tungod ba kay doon na kalig gisaligan? Maong ingon anak ka na karon? Mahimo ba? Ayaw ko butang-butangi og istorya. Suma! Imbis imong igahin ang imong oras sa imong mga anak, matag day off nimo. Asa man ka? Ha? Unsa man kang oras sa mauli? Glenn, gusto ko nga dili ko ma-stress. Kay dili lang lima kong trabaho, mga ayaw pagbuot na ako. Kay bisag usa ka piso sa akong mga laag, wa kay gitunon na ako. Pwes, kung makigbuwag ka, dili nimo madaa ang mga bata. Unsa? Na, wa man nag-hire nga tong amo bayoy. So kada tong ipahawa ka, nakakita na tayo lagi kapuli nimo. Mo ba, bay? Sige. Salamat, bay, ha? Ang trabaho na kagbalik ron bay? Oo. DJ Dili na wala mi sa maayong buot sa akong kalibin partner. Unya, kinsa may mubante sa mga anak bay? Amo pa ni sabutan, bay? Oh, mao ba? Sige bay. Good luck na lang sa imong papangitag bagong trabaho. Mayugan na kaya nakakita na dahil kong trabaho. Kasugod ako sa Lunes pohon. Sabuton ko na lang akong igagaw nga siya mo'y akong pabantayan sa akong mga anak. Kung mo-duty ko si Tina, sweldohan lang ako siya. Okay na kuya, uy. Ganahan man sad ko para na ako'y magamit sa akong mga projects. Projects na ko sa eskwelahan ba? Para dili na ako mangayot ni mama. Sige day, salamat ha.
Pila naman ko kabuhan din sa kong bagong gitrabahoan. Dali aragis panahon ay. Nga kung din igagaw nga kong pabantay sa mong mga anak. Hello, Day! Kuya, uy ng mga bata din Unsa? Unsa wa na? Nalagi dani at Tina, kuya. Kay, uy naman sa ilang mga sinina din Unsa? Kinuo ko. Sa akong pagsabot, gituyo ginitina nga ipalayo nako ang mga bata. Tungod kay matud pa sa akong igagaw, gisugo kuno siya ni Tina sa gawas. Unya, pagbalik niya sa amo, wa na siya ug ang mga bata. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, doon na ba siya katungod nga ipalayo nako ang mga bata? Nga kung buot hunaon, bisag dili ko dako og sweldo, pero wa man ko magkuwang nila? Ikaduhang pangutana, nahibaw kong nahibaw iyang pamilya bahin sa iyang mga lakaw. Kay na may nakasulti nako nga usa sa ilang mga silingan nga mag-anhaan ko no siya sa ila o dadon ang among anak. Pero sa diyang magsigin na kog adto, pamasin nga makita na akong ako mga anak, wa na gid kini mo balik pa sa ilaha. Apil bas dunay tulubagon ang iyang pamilya sa pagpalayo sa akong mga anak nako? Kay gibati man gud nako nga ila kining gipinahan nga dili pa paulion kay magsigi kog adto. Ikatulong pangutana, dili mi kasado o live-in partner rami. Doon na ba ko'y pwedeng ikaso niya? Ilabi na sa iyang pagpalayo sa ako mga anak, gikan ako? Ikaupat o katapusan, unsa may angay o una na akong buhaton. Nagdisugi ko karon kay natantang ko sa trabaho sa dihan, wa na ko'y klarong report sa among opisina, sukad nga iyang gipalayo nako ang mga bata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Glenn. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, no? Pero sa mga medical nga mga pangutana ay magkaguol kay naamang gihapon si Dr. Obra mutubag anang inyong mga pangutana og mga problema. He will be back, guys, I promise. No, basin tomorrow, no, after aning atuang kaning episode na nas Dr. Obra. Pero, mentras wa pa siya ay mugkagol, padayon padala sa inyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, kumusta man ang atuang mga sukintig paminaw? Kumusta man ang mga naminaw karon sa ilahang mga radyo? Way sipyat, gionda yun, ka oras na para sa ato ang programa. Ang tingog na po ni Attorney Elaine yung napaminaw. Hi! Thank you kayo sa mga na silang panimalay, silang opisina, silang mga tindahan, silang mga sakyanan, or ang ning apas ug paminaw na to sa YouTube or naminaw na to live sa ato ang Facebook account na DYHPRMN Cebu. Thank you! Greetings ninyo. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, but you can also like and follow me para magkita-kita ta, makakita ko sa inyong mga comment sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat kaayo, or you can also listen sa ato ang YouTube ha nga account nato, no? And quote for today is says, life becomes meaningful when you plant trees under those whose shade you do not expect to sit in. Oh, usay ka na mga punuan, no? Nga kanang, ang ilarag yung buhat, kundi lang ninyo mo sila putlon, ba kay muhatag ninyo kalandong, kabugnaw, no? Or kanang kahayahay. And you can be a tree. And you can be more meaningful, kung ang life can be more meaningful, kung dili lang puros atong kaugalingon, atong huna-hunaon, dili lang puros ato ang ambisyon, no? Ang ato ang unahon, pero mo try pud ta og hatag og tabang
assistance no sa uban kay kaning kinabuhi di man ni limited slots ang pagka successful, di man ni ilog nga usaray pwedeng mahimong doktor, usaray pwedeng mahimong dato, ngano day kamong duhang pwede mo asin sudungan, no ngano day imong tabangan para kamong duha. It's more meaningful that way. Swayin ninyo. Letter sender na to karong adlaw kay si Glenn. Si Glenn nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Ay, Mayor Nene Alegado, og ato ang pinakagwapang congresswoman of the 6th District of Cebu, Congresswoman Daphne Lagon, ug ang gwapo nga congressman sa Ako Bisaya Party List, Congressman Sunny Lagon, Kong SL. Hello. Mayong pagpaminaw sad sa mga supporters nato dinha sa Consolacion ug mga avid listeners nato all over. 29 years old man ni si Glenn. Naani siya ka-live-in partner. Unya, duhanan ning ilahang anak siguro, no? So, una niyang pangutana. Doon na ba kuno'y katungod nga ipalayo? Naa ba siya ikatungod nga ipalayo niya ang mga bata, no? Kay marangwa naman ni sila. Kani si Glenn. Pero live-in man ni sila, no? Nga kung buto naon ko, no? Bisag dili ko, no? Siya dakog sweldo, wa man siya nagkuwang nila. Number 1, very good, Glenn. Thank you because you are a good father. Na maski gamay sweldo, ni hatag ragyud gihapon kag suporta, meaning you are a responsible father. Wa lang siguro na ni work ang inyong relasyon, pero good. Do not blame the child ug barugi ang imuhang responsibility padayon pagbarog sa imong responsibility sa imong mga bata. Pero ang kanang pagpalayo wala because naamang kay rights no to visit the child sa kung di man mo minyo, so why good kay custody kay adto man nga adtos mama, but naamang kay right to be able to see, visit or spend time with your children. Ikaduhang pangutana, nahibaw iyang pamilya bahin sa iyang mga whereabouts. Kay naa may nakasulti nako nga usa sa ilang mga silingan nga mag-anahaan kuno siya sa ila ug dad-on ilang mga anak. Pero sa dihang magsige na kog adto, pamasin nga makita nako akong mga anak, wala gyud ni mo balik pas ila ha. Apil bas dunay tulubagon ng iyang pamilya sa pagpalayo sa akong mga anak nako. Kay feeling manggod nako ila ning gipinahan og dili papaulion kay magsigi ko og adto. Okay. Hi. Kaning mga inani ba, mo gani magsigi ko remind ninyo. Guys, girls, inday, dodong, mag-away gani mo. No, kung pananglita na undang na wanahimo nang way lami ang lami ninyong relasyon, nagbunga man gani ng inyong relasyon, ayaw pahimungti ang bata. Do not deprive the child of the chance and an opportunity na mahimong tibuok ang iyahang pagkatao by being able to know kinsa ang iyahang papa, hilabi na kung di pod makadaot sa iyaha nga mailhan niya kinsa siya. Pahalag naglagot ka. Labi na kung muhatag man di ay nig suporta. No, ayaw ana kay wa man isa ang bata. No? So, do not deprive. But as for you, si Glenn, pwede gyud ka nga, di na nato labuto ng ginikanan, no? Ang iyan na lang kanang pagkainahan, then you can always go to court and ask for kaning habeas corpus nga ipakita ang bata, no? Dadun dito sa korte, ug mangayo kag kanang gitawag nato nga visitation rights. Katungod nga makita, makabisita o magahinan og oras, no, nga makuyog nimo or makita nimo ang mga bata. Ikatulong pangutana, dili mi kasal og live-in partner rami. Do na ba koy pwedeng ikaso niya hilabi na sa iyang pagpalayo sa akong mga anak gikan nako? Kana, no? Write a petition for habeas corpus and petition for visitation rights, no, para magkasabot mo, no, nga kanusa ka pwedeng makakita sa bata. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay ug una na kong buhaton. Naglisod gyud ko ron kay natangtang kus trabaho sa dihang wala na ko'y klarong report sa among opisina sukad sa iyahang gipalayo nako ang mga bata. Okay, una na tong buhaton. Please rebuild your life first. Kay kung mangayo manggani tagkatungod as a father, we have to show nga capable pud ta. Pangita sa trabaho. Kay medyo mugasto man tagamay ani or mahasol ta, labi na nga kung di gud nimo makit-an, patawag sa natus barangay, pangayuan man jud kag suportaan na. Mo man gina irason ana ba para wa siya laing ikalimod nimo, pangita sa didtong trabaho. Once makatrabaho ka, suwayan natong ipatawag sa barangay, no? Ang ginikanan na ng imong ka-live-in ug ang imong ka-live-in. Dili gani, no? Then, moadto tag DSWD, magpatabang ta og file for visitorial rights. Ngita tag abogadong barato, na willing mo tabang nimo, na may daghan din ha. And,
adto ta imuhang mag-file ta kato habeas corpus og petition for visitorial rights. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.